Og milabay ang panahon, tulok at tuig na karon, nakita ko. Nakita na usap kami ni atong suod ko nga pare nga walay swerte. Ipangutan ako siya kung nagkadayon ba sila sa iyang trato. Nang hupaw ang kumpare ko ug mitubag sa pag-ingon, kumpare ko, wa mi magkadayon. Apan na disgrasya ako kay ang mangtas niyang mama, maoy na pangasawa ko. Ug unya gisukna ko ang abtik nga kumpare ko nga mestizo. Kun unsa bay gidangatan nga napangasawa man niya ang inahan. Mitubag ang kumpare ko nga siya kuno nakigtaban sa iyang trato. Adlaw kadtong nga Domingo, alas dusi gyud sa gabi, maoy plano, matud ni kumpare, na disgrasya ako. Tungod sa kangitngi, inahan ang nataban ko. Maukad to'y nahitabo sa gwapo nga kumpare ko na mestizo. Naglikay siya sa siga, apan dito nahisugba sa baga. Busa undo magmatngon ka sa panlibak o panaway, maghinay ka. Kay kun magapalabi ka, malagmit ang mahitabo, gabaan ka.